Okay, niya sa tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Niining ikaduhang hugna sa maong bagong set-up sa maong tulumanon. Si Veritas moingon gihapon, pag-una maayong adlaw sa Ginoo. Okay, para dili ta short sa time, kay daghan kayo akong buot hisgutan karon sa atong padayon nga paghisgot sa maong tema nga atong gisugdan sa miaging Domingo na ining bag-o natong setup. Okay, sige po makalimot gyapon ko pag-great ninyo pag-una paingon na maayong adlaw sa Ginoo maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Kay adlaw man nga Domingo karon. Okay, ang atong pizza atis 9 sa bulan sa Marso tuig 2017. Sige apon kining alagad ninyo sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Maugya po'y makiguban kaninyo sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay. Sa miaging Domingo ato man tong gihisgutan ang may labot na sa mga katuyuan ba sa kung ano ang tinuhuang Katoliko magbaton og mga imahin, larawan, ribulto, ato tong gihisgutan og karon atong ihatag ninyo ang mga bersikulo sa Biblia ug unsa atong gibasihan. Ato lang hinumduman nga ang atong mga igsuon nga nahimulag lahi ang ilang pagtuo may labot na sa atong mga larawan. O way lain natong pasanginlan o tumbukon kung ano nga lahi ang ilang pagtuo mahitungod sa atong mga larawan. Kay nahinumdum yun ta sa giasoy ni sa Isaias ba sa Isaias 5:20 nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga maghuna-huna o maghimo sa pananglit sa bulok sa Tagalog pa kulay sa kanang color ba sa English kanang itom himuong puti ug ang puti himuong itom. So may pasabot na tuwana nga ang insakto nga pagtulunan himuong sayop ug ang sayop mao na himong insakto. Kay ngano makaingon man ta. Kay ang pagtulon ang Katoliko may tungod sa mga larawan gani kumpleto ang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa mga larawan. Pero ang kumpleto nga pagtulunan mahitungod sa mga larawan mao na hinoy isipong sayop. Ngano man tanawa. Unsa man ang panghuna-huna sa mga dili Katoliko o bisan pa manggani mga Katoliko nga natakdan o na-influensyahan anang ilang mga panudlo nga ang ato kunong mga larawan ato kuno ning gihimo para simbahon ingon nga Dios. Yukbuan ingon nga Dios. Unya klaro man guna sa Biblia nga gibawal na. Gidili gyud nang magkulita og ribulto, maghibota og larawan dayon atong yukbuan ingon nga Dios. Kay klaro man gyud na sa Biblia, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mao na nga kana kung mutuo ta anang ilang giingon nga ang Katoliko nagbaton og mga larawan para yukbuan ingon nga Dios. Na mulo tao nga dili gyud maayo ang atong gibuhat kita mga Katoliko kung sakto na. Gani ako na biktima man unta ko ana niadto sa una Kay wa man ko kahibalo og unsa gyud
ang pagtuong Katoliko mahitungod anang mga larawan, pero sa dihang nasayod ko, nakaingon ko nga, oy, dili man day maon ang ilang gipakatap nga kahibalo. O nakaingon gay ko sa kong kagalingon, pastilan. Pagkadaghana na ra ba kayong mga Katoliko ang namiya sa pagtuong Katoliko o kusa sa hinungdan mauna nga gisupa kuno ng mando sa Dios dias na pulo kasugo nga nagdili sa pagbaton og mga iribulto o imahen niya, nagdili sa pagyukbo ni iniingon nga Dios. Gisupa kuno na sa Katoliko, pero kini atong ipadayon ron kining mga pagtulunan nga giklaro pud sa Biblia nga ang simbahang Katoliko actually wala man sayop. Okay. Unang-una atong timan-an nga kung atong ikumpara ang baruganang Katoliko mahitungod sa larawan ug kining mga tao dinhi sa Biblia nga ingnon nato nga pagkaistorya nga pinagano nga tratamento nila sa ribulto, ang ilag yung pagtuo sa larawan, Dios yun. No, pananglit, atong basahon ang Nehemias 9:18 atong basahon, giingon diri. Nagbuhat silag Dios nga baka, ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon, gipasipalahan kanila Ginoo. Tanawa. Unsa man ang pagtuo nila sa kinulit nga baka, giingon diri, nagbuhat silag Dios nga baka, ug miingon nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. O kini mo ni example, ehemplo sa gidili. Nganuman kadtong kinulit o ilang gibuhat ba nga ribulto nga baka, ilang gihimong Dios. Kaya matud pa giingon diri nga kadto mao ang Dios nga nagkuha kuno nila sa Ehipto. Sa ingon gipasipalahan kanila Ginoo. Dili mahitabo nga ang Dios mahimong ribulto. Di ba? Dili. Kaya nga naman, ang Dios God dili na binuhat og kamot. Way sinugdanan ni katapusan. Nga kanang ribulto naman ay sinugdanan kay gibuhat mo nagkamot sa tao. Sumuna nga dili mahitabo nga mahimong Dios ng ribulto. Kay mahimo man ang Dios, unsa gali to'y definition anang Dios base sa Biblia? Ay ganang gidili, nasa 1 Corinto 8:4. Ang Dios kuno nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Kanabang gituhuan nimo nga mauna, unya dili tinuod. Parehas anang mo yung kagpusil-pusil kay dili tinuod pusil. Doktor kay dili tinuod doktor. Tarak-tarak kay duwaan lang di tinuod. Ingon anak po ng Dios nga ribulto o larawan. Gituhuan nimong Dios unya dili tinuod, mao nay Dios. Unya qualified ba o muhaom ba ang Katoliko nga mga ribulto ana? Dili ngano man kay wala man itudlo sa mga pari nga kanang mga ribulto nato larawan o ribulto ni Santa Maria, larawan sa mga santos sama sa larawan ni San Vicente, San Antonio, o guban pa mga santos, wala man tatudloy sa mga pari nga mga Dios na. So dili na Dios. Kay kung muingon punta nga, basta ribulto, Dios. Basta larawan, Dios. Na dito mga larawan sa Facebook, Dios na po dahil na. Kanang monumento ni Rizal sa atong plaza, Dios na po dahil na. Kanang monumento pod o ribulto pod ni Felix Manalo nga naa sa sentral sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo, Dios na po dahil na. Kanang larawan nga naa sa atong kwarta, Dios na po dahil na. Dili. So ato lang klaruhon ba nga, ang gidili nga ribulto kadtong gihimong Dios. Sama lagi sa atong giingon nga sa miagi nga
Pres anang kwarta, ang kwarta dili bandaotan kung gamiton sa insakto, pero kung ipakadyos na ang kwarta, mo na dili mayo. Mao na nga, ang Katoliko, dili nato maparihas aning mga tao nga gisgutan sa Biblia nga nasuko ang Dios. Sa ilang gibuhat, mahitungod sa ribulto. Kaya ay ribulto naman mo ay himuong Dios. Pero kung dili lang himuong Dios ng ribulto, sakto lang ang paggagamit, wala na idili diri sa Biblia. Gani, kanang pagbuhat og ribulto o larawan, nagtimaan lang na nga ang tao binuhat gyud sa dagway sa Dios, di ba? Ang tao gibuhat man sa dagway sa Dios. Unsa maibot pasabot na tuana? Tungod kay ang tao gani nga makakulit, makahimog ribulto, but pasabot nagpaila lang nga labaw gyud siya ikumpara sa ubang mga binuhat diri sa kalibutan. Kay ang buot ipasabot gud anang giingon sa Biblia nga ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios sa dignidad man na. Dignidad may buot pasabot ana nga ang pinakataas kalidad nga sa tanang binuhat diri sa kalibutan tao ra, kay ang tao ray makagama og sakyanan, makagama og balay, ug unsa pa. Kanang abilidara ato ra nang matumbok nga makaingon ta nga kana mahimo na sa tao kay gibuhat man siya sama sa dagway sa Dios, nakaambit man siya sa kanabang pagka magbubuhat o pagka-creative sa Dios. Sunya dautan day na. Gani nainomdom mo alabi na sa mga daang listeners kabalo na, pero sa mga bago pag yun nahinomdom mo sa mga daang listeners na sa Exodus 35, tudling 30 hangtod 35, ato ning basahon, giingon, miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios ug kaalam, tanawa, kaalam, isa may gihatag aning kaalama ang Dios. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa unsa? So pagbuhat sa tanang matang, sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata og tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, tanawa, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtumpula, sa pula nga dilana og sa uban pang panapton, makahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mo dibuho. Tanawa. Kung dautan ng paghimo og larawan, pagkulit o pagdibuho, kaingon ta nga kana iya na sa yawa day ng kaalama, kanang abilidara kay dautan man na. Pero ang giingon sa Biblia, kanang kaalam day sa paghimog ribulto, kanang talento sa pagkulit, dili man din na gikan sa yawa, gikan man din na sa Diyos niya, dautan day. Kaalam sa pagkulit, kaalam sa pagdibuho, gikan man na sa Diyos. Unya, gigamit na sa mga Katoliko, mao nang daghang mga larawan, daghang mga ribulto. Kay, naaman po sa pinadayag nga ipagamit ng kaalam nga gikan sa Diyos. So, Katoliko may nakatunong. Ano man, kay ipagamit man ng kaalam nga gikan sa Diyos. Una nga, kanang abilidad sa pagkulit, gibansay na sa Katoliko, mo nang dagang kay mga kinulit ang Katoliko. Pero, atong klaruhon yun sa sakto nga paggamit ni ining maong kaalama. Kaysa gikaingon ko na sa miaging Domingo, naara na sa paggamit o naara na sa tumong. Kung sayop ang tumong sa paghimog ribulto, bawal gina.
Pero kung sakto ang tumong, dili na bawal. Di ba? Pareha sa kwarta. Ang kwarta, tautan ba yan ng kwarta? Dili. Mayo ng kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadiyos ang kwarta, dili na na mayo. O gamiton sa dili mayo, pananglit isuburno ba? Oo. Kana, dili mayo. Pero kung gamiton sa insakto, mayo na. Okay. Now, dirita sa mga bersikulos Biblia, atong isupport, atong gisgutan nato sa miaging Domingo nga, mga katuyuan sa atong pagtuong Katoliko, nganong magbaton gyud tag mga ribulto? Mao ni mga katuyuan, nganong ako ning hisgutan para ma-erase o mapapa ba kanang sayop nga panghuna-huna. Kay kana kung sayop nga panghuna-huna, mo mong gunay nakapasaag, nakapabahin-bahin na to. Mo ni nakapabahin-bahin na to. Nganong ni daghaning relihiyon, daghang ni biya sa Katoliko, agi anang sayop nga panghuna-huna. Unsa may sayop nga panghuna-huna? Mahitungod sa atong mga ribultos Katoliko, ang sayop nga panghuna-huna, nga kana kunong atong mga ribulto, yukbuan ingon nga Dios. Okay. Katong muingon sila nga, kana daing pagyukbo ninyo, kanang paghalok-halok ninyo sa ribulto, di ba, timaan na nga inyong gipakadiyos, dipindi sa atong ginahuna o gibati, basta mohalok di ay, gihimo na di ang Diyos. Ang usa ka ginikanan nga mohalok sa iyang anak sa pagmahal, gihimo na di niyang Diyos ang iyang anak. Dipindi sa gihuna-huna sa ginikanan, o gibati sa ginikanan sa iyang paghalok sa anak. Kung nagtuo siya nga ang iyang anak Dios, mao nang iyang gihagkan, sayop siya, kay dili man Dios iyang anak. Pero kadtong iyang paghalok, pagbati rato sa pagmahal, dili na dawtan. Di ba? Nya kana pong pagluhod. Nya basta pagluhod di ay pagpaka-Dios na day na dayon. Nahinumdum lang ko sa ka ginikanan pod nga pag-uli nila sa ilang panimay, natinga man sila nga ang ilang anak nga mga 5 anyos pa, nagluhod-luhod silang atubangan. Pag-uli nila ba sa ilang balay, nagluhod-luhod sa pagpakiluoy, kay ang bata di ay sa pagduwa diya sa sa ilang balay, nasangkilan niya tong figurine, decoration ba sa ilang balay. Nasaghiran, dayon nabuak. Dayon nahadlok ang bata nga, matay, suko gyud si nanay ag tatay ani. Suko gyud sila. Sumi akong buhaton, parang dili ko bunalan. Mo ni akong buhaton, magluhod-luhod ko sa ilang atubangan sa pagpakiluoy. Para nga maluoy sila, aron dili ko bunalan. Umo na gibuhat sa bata, nagluhod-luhod sa ginikanan. Para di siya bunalan sa tupa, ang pagluhod sa bata, pagluhod sa pagpakiluoy. Dili ta makaingon nga, hala, ang bata, iyang gihimong Diyos, iyang ginikanan, kay iyang manggiludhan. Dili, ito kaingon na. Ato sang pangutan untong bata, nagtuo ba siya nga iyang ginikanan Diyos? Kung nagtuo siya sa iyang ginikanan nga Diyos, mao nang iyang giludhan, asayop ang bata. Pero kung ang iyang pagluhod, pagpakiluoy lang, o dalapong pagtahod sa ginikanan, dili na daotan. Yun anapod ang Katoliko. Kung galuhod-luhod ang Katoliko sa mga ribulto sa mga santos, ato sang pangutanon ng Katoliko, unsa may pasabot ana? Pagpakadiyos ba na, o pagtahod lang, o veneration lang? Sigurado yun ang tubag, labi nagpari may mutubag. Dili man na pagpakadiyos, pagtahod naman na, veneration man na, ginganla na sa Griego og dulia. O dulia, veneration, pagyukbo o pagtahod o pag-honor alang sa mga santos. Dili na pareha sa yukbo nga kanang kinatas ang mata nga para ra sa Dios, kanang gitawag sa Griego og latria o adoration sa in English. Lahi po na.
Kanang pagyukbo nga iya sa Dios, iya ra gyud na sa Dios, dili na pwede ihatag sa mga santos. Kay pagbato na naglaing Dios, kanang itupong ba nato ba ang atong pag-honor sa mga santos ug sa Dios? Pagbato na naglaing Dios. Pero kung ubos-ubos ra ang pasabot ana, dili na to itupong, dili gyud na pagpaka-Dios. Paras ba nang gitudlo sa eskwelahan ba? Kanang superlative degree, gitudlo mo na sa mga mga maestra, di ba? Unsa man ang superlative degree? Tupong ba na? Dili, oy. Ang superlative degree, categorize na, gihanay na sa tulo. Unsa man? High, higher, highest. Oh. Tupong ba ng high, higher, highest? Dili, oy. Ubos ra ng high. Taas siya, pero ubos ra na siya. Ubos ra ng high, ikumpara sa higher. Mas taas-taas ng higher. Dayon, kanang higher pod, ubos ra na siya, ikumpara sa highest. Ni taas lang ang higher sa high. Pero dili siya katupong sa highest. Mas taas gyud ang highest. Pero asa man sila parihas, parihas sila sa pag-ingon nga high. Kay high man ang higher. Pero mas taas lang ng higher, di ba? Pero high gyapon kay kung ispelingon na to na HIGH man gyapon. Pag higher butangan lang ER, then highest usbon lang spelling, di ba? Pero puros gasugod og HI. Di ba? Oo. Ngayon. So, asa sila parehas sa pagsugod og letra nga H. Pero pag basa ng yudanan, bingog high, ubos na ng high, ikumpara sa higher. Ubos na po ng higher, ikumpara sa highest. Dili na tupong. High, higher, highest. Ingon na po ng yukbo. Parihas tanaw na to yukbo. Pero dili parihas ang gibug-aton. Di ba? Kung parehas gudahan ng saludo sa mga militar, kanang hansalot. Tanaw ni mo na mo salot ng musalot ng usa ka kanang ubos og ranggo gani. Kanang private or unsa nay term na di man kog eswito ang ranggo sa mga military. Kanang ubos og ranggo mo saludo sa kernel, parehas ra saludo, salot makita na to kanang iisa ng tuong kamot ba. Ikuan diri sa kilid sa atong agtang. Kanya kung ang usa ka ubos og ranggo mo saludo sa general, parehas ra tan-aw nimo ang pagsaludo, parehas ra purma. Pero ang gibug-aton dili parehas. Kay mas habog yun ang pagyukbo o pagsaludo sa general kung ikumpara sa kernel lang. Ingunana po ng pagyukbo. Muyukbo gani ang mga Katoliko at ubangan sa ribulto sa mga santos ato sang pangutano ng Katoliko, unsay pud pasabot ana, pagpaka-Dios ba na o pagtahod lang o veneration lang, dulya lang sa kanang gitawag sa Griego. Kay kanang high, higher, highest good, ang tukbang ana sa Griego sa atong yukbo sa Katoliko, kuha na siya. Kanang high mo na siya dulya. Kanang higher, hyperdulya. Dayon kanang highest mo na gitawag na tuog latria sa Griego. Dili na tupo nga kanang dulya o high ato nang yukbo alang sa mga santos. Dili lang gali sa santos, bisan gani mga punuan sa lungsod, gobernador, mayor, kay patahod mo po na sila. Di ba? Oo. Mo na gitawag og veneration. Dayon kanang hyperdulya, ni taas lag jutay sa dulya o yukbo alang sa mga santos, hyperdulya, ato nang gihatag kanang klasiha sa yukbo sa atong inahan nga si Santa Maria. Itaas na to si Santa Maria kay inahan go, di ba? Dihas pamilya, mas taas man gyud ranggo ang inahan kaysa anak. Di ba? Pero mas taas gyud ang amahan. Di ba? Mo na nga kay inahan man nato si Santa Maria sa atong pagtuo, giklaro man na ni Kristo, gipasabot man na niya sa San Juan, kung malimot, 19 ba to? 25, 26, 27, katubang nagbitay sa krus si Kristo. Nagbitay sa krus si Kristo, nga iyang giingnan iyang inahan
nga si Santa Maria, inahan ko, o babae iyang tawag siyang inahan para masayod ta nga siya ang babae nga gisgutan sa Henesis 3:15. Ang babae nga dili parehas ni Eva ba? Babae nga makigbugno gyud sa kadautan, meaning dili gyud magpakasala. O kanang sa Henesis 3:15 ba, di ba, tagna man na. Babae nga dili parehas ni Eva, kay si Eva nahulog mas pagpakasala. Pero kanang babae diya sa Henesis 3:15, tagna na nga makigbugno gyud, enmity pagali terms in English. Meaning kanang nakigbugno, meaning wala gyud magpakasala. Okay, kanang kung mayong nakigbugno si Yawa, so meaning ning kamot kang di ka kasala, kay kung makasala ka, but pasabot nakigunong ka sa Yawa. Pero kanang babae nga gihisgutan sa Henesis 3:15, babae man na nga dili magpakasala, uwa gyud makasala, ato na lang idritso sa atong pagtuong Katoliko, si Santa Maria man na. O mo na hinungdan nga babae ang gigamit ni Kristo sa pagtawag, gigamit niya nga termino sa pagtawag siyang inahan, para masayod ta nga si Santa Maria ang katumanan anang babae nga gisgutan sa Henesis 3:15. Kaysa ubang mga dili Katoliko, ang ilang sabot ana, si Kristo gani wala magtahod siyang ginikanan, sa iyang nanay kay gitawag ra niya babae. Ina naman ilang pagsabot. Kay gitawag ko ni Kristo og babae iyang inahan, pruiba ko na nga si Kristo wa magtahod siyang inahan. Tisakto bago na. Kay moingon man sila, kamo mga Katoliko, tahod-tahod mo ni Mary. Tahod-tahod mo nga si Kristo gani wa magtahod. Musugot mo ana mga igsoon, ingno na to nga si Kristo wa magtahod siyang inahan. Diluy. Si Kristo na yung unang naglapas anang naas na pulo kasugo nga tahora ang imong inahan o amahan. Tahora inyong ginikanan. Si Kristo di ay galapas ana kung ingno na to nga si Kristo wa magtahod siyang inahan. Now, kung tanaw na to ang kanagyong kinaiya sa mga Hudiyo o unsa ilang pagbati ana kanang paggamit sa pulong babae, unsa ilang tradisyon ana ba? Sa ilang panahon kanang pagtawag og babae usa na kadako kaing pagtahod. Dili pareha sa atong panahon ron nga giusab na to na kay agi anang naana magutay mga ngalan. Naana man tay mga ngalan day daghan na tag mga title, niya mamili tag title nga atong isipon nga title nga pagtahod na nga title. Ang karon atong hunahuna motawag tag babae sa atong inahan, pananglit moingon ta sa atong mama, babae. Di makaingon din tang wa tag gatahod. Kay wa ta mo tawag og mama. Sa ato na ng bokabularyo ron nga butangan na tog maot nga pagsabot ang pagtawag og babae sa atong inahan. Di ba? Ato lang yung pilio ng pag-ingon nga ma, pa, nay. O muna, pagtahod na sa atong unahuna. Kaya kung mutawag tag babae sa atong inahan, sabto na nato nga wa tagatahod. Sa ato na ng panahon. Pero sa una, sa mga Hudiyo sa una, dili ingon ana. Dili ingon ana ang ilang paghatag og kahulugan anang pagtawag og babae. Sa ilang panahon, kanang pagtawag og babae, dako na ng pagkrahod. Diyan, usa sa hinungdan, para masayod ta nga, si Santa Maria, inahan sa atong Ginoo, mao gyud katumanan anang babae nga gisgutan sa Henesis 3:15 nga makigbugno sa Yawa. Meaning mag-amping nga dili gyud makasala. Mao man na si Mary. Di ba? Oo. Unya diha sa Juan 19:25, 26, 27, timan anato nga si Kristo iyang giingnan iyang inahan nga babae. Ilha nga imong anak, ato lang giparaphrase, ilha nga imong anak kining akong tinun-an. Kisay bot pasabot niya si Juan. Iyang giingnan si Mama Mary, iyang giingnan iyang inahan babae. Ilha nga imong anak kining akong tinun-an. Dili biya anak sa unod si Juan ni Mary.
Pero nganong giingnan siyang Kristo, babay, ilha, nga kining akong tinun-an nga imong anak. Then ang tinun-an pod nga si Juan, iyang giingnan. Iyang giingnan, anak. O sa to'y term nga gamit, disipulo. Giingnan niya iyang disipulo. Ilha nga inahan kining akong inahan. Di ba? So, kanang mga bersikulo sa Biblia, Juan 19, 25, 26, 27, mao nay lig-on kayong basihanan sa Katoliko nga diha gideklara, gireveal ni Kristo nga mahimo diyang inahan ang iyang inahan sa tanan. Ngano man, although si Juan ramo iyang giingnan nga disipulo ko nga Juan, ilha nga inahan akong inahan. Si Juan ra iyang giingnan. Pero masabot na to nga apil ta ana. Nganong apil ta ana? Kay unsa may giingon dias Biblia? Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan niwali ang mayong balita. Diyan gipakapinan pa nga himuon ko kung mahimo himuong tinun-an ang tanan. Sato pa himuong disipulo ang tanang tao. But pasabot ba nga himuong sumusunod ni Kristo ba? Kita tanan mga Kristiyanos, di ba mao man ta? Himuon tang sumusunod ni Kristo, himuon tang mga disipulo ni Kristo. Pero lahi ng disipulo nga ordain nga mahimo kang ordained minister or pare, lahi po ng membro lang ka o laiko lang ka. Pero tanan gitawag sa pagkadisipulo ni Kristo, meaning pagkasumusunod ni Kristo. Followers of Christ. No. Kung gipailan ni Kristo ang iyang inahan nga mahimong inahan sa iyang disipulo nga si Juan, so automatically magkahuna-huna ta nga kita kinahanglan mo awat ni Juan. Kaya nga naman, kay kining mga apostol pod, mga tinun-an, mga example man ni sila. Unsay giingon ni Pablo sa unang Korinto 11:1, ingon siya nga, himo ako ninyong panig-ingnan, ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. So himuon ko nung example ang mga apostol o mga tinun-an ni Kristo. Nga sa ato pa, kung si Juan, muila ni Santa Maria nga inahan, kita pod muawat ni Juan. Di ba? Kita pod muawat ni Juan. Dili na daotan. Pero maingon sila nga, asa man mabasa diya, biritas nga si Juan nagtawag-tawag og nanay ni ni Mary. Mangita pa yung kag bersikulo ana, pananglit dili ka kakita. Dili dayta mo tuo sa giingon ni Kristo. Nga ilho ni Juan ang iyang inahan o ginahan. Di ba? Nakainomdom ng Kudas Plaza. Pagkutlo na ko anang Juan 19, 25, 26, 27 nga giingna ni Kristo si Juan nga ilho niyang inahan ang iyang inahan, no, nga si Mary. Mo man lig-ong basihanan sa Katoliko nga si Mary God, mother of all Christians. Ingon din tong dili Katoliko das Plaza. Asa man mabasa biritas be si Juan nagtawag-tawag og nanay ni Mary. Ingong ko nga, buot ni mo ipasabot, basta dili mabasa sa Biblia, dili yun na to na sundon. O kung pananglit ba, mo ba yun na, basta di mabasa sa Biblia, dili sundon. Wa siguro relihiyon ron nakatuman. Nga naman, di ba? Mga relihiyon ron, magsangyaw mo sa radyo. Unya, nanas Biblia, nga giingnan ta, pagsangyaw mo, pinagi sa radyo. Sige, pag gamit mo sound system sa inyong pagsangyaw, wa pa may sound system panahon sa mga apostol. Kinira ba atong Biblia? Wa gay mabasa dias Biblia nga gisugo ta butangig bersikulo. Kay sa original gyud nga pagsulat sa mga apostol wa man ni butangig numero. Mga Katoliko may gabutag numero ani, di ba? Para sa yung tun-an, naitimaan ba? Now, mabasa sa Biblia ng pagbutang mo ilhanan sa dalan. Pero kana yung litra por litra nga, kana inyong Biblia, butangig numero. Wala tayo mabasa na. Pero atong gibutangan sa Katoliko. Di ba? Unya, granting be. Granting lang nga,
dili mabasa lagi sa Biblia. Sa ato pa, dili day matuman ang giingon diya sa Biblia. Ang gusto ni Kristo nga ilhong inahan ang iyang inahan ni Juan. O kana gani sa Katoliko nga exegesis, gihimo lang example si Juan diha, actually kitang tanan mo ilan ni Santa Maria ang inahan ana. Di ba? Kaya ang mga tinun-an example man. Sumala sa giingon ni Pablo sa unang Korinto 11:1 nga himuapog ko ninyong panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. So kung kinahanglan mo tuo si Juan sa gisulti ni Kristo nga ilhon niyang inahan ang inahan niya, so kita pud mo awat. Dili kay mangita pag yung taglitra por litra nga asa man mabasa bis Biblia nga si Juan nagtawag-tawag og nanay ni Mary nya og wala sa tupad dita mo tuos giingon ni Kristo. Di ba? Daghang kayong mga posibilidad ana. Posible wa lang masuwat. Pero alang-alang may yung kag si Juan wala mo tuo. Walang tingali masuwat. Si Juan ramang po'y gasulti ana nga dili tanan nasulat, di ba? Sa Juan 21:25 nga dili kuno tanan nasulat. Basig wa lang masulat pero di ta kaingon nga wa gid siya magtawag. Di po ta kaingon nga gatawag yun. So, granting nga wala gid makatawag si Juan og nanay ni kuan Mary. Granting nya himuon na nato ng prueba nga dili na punta mo tawag og nanay ni Mary. Pananglit si Juan wala makatuman ana. Nya kita mutuman. Di mas maayo pa ta. Di ba? Pero matud pa sa exegesis nga Katoliko, no? Bisan patingali og wa gyud makalitok og nanay si Juan ni Maria, no? Ang iyang gibuhat sobra patus pag ilan niyang inahan ni Mary nga naman. Nituo man siya sa giingon ni Kristo nga atiman na ang akong inahan. Meaning gidala niya siyang og asa siya paingon. Mo po gani ni ilhanan nga wa gyud laing igsuon sa unod si Kristo. Ano man kay didto man gibilin ni Kristo iyang nanay ni Juan. Di ba? Usa man na ka insulto nga laing tao mo mubuhi niya naapa kay kauban nimo sa pamilya naapa kay igsuon. Mo man ni usapod ka prueba ngano nga ang pagtuong Katoliko sakto nga si Kristo wa na laing igsuon sa unod. Ngano man kay kung doon na pa ay didto unta gibili ni Kristo sa iyang mga igsuon, iyang inahan. Di ba? Katong nagbitay na siya sa krus, kay matay naman siya ato, di ba? Oo. Nganong gibilin niya ni Juan, ang iyang inahan? Kay walay igsuon siyang lain sa unod. Di ba? Kadtong pagtuman ni Juan, nga iyang gidala sa ilang panimay o asa sa paingon, giamuma niya ang inahan sa atong Ginoong Kristo, sobra pa na sa pag-ila og inahan. Kay aksyon yun, dili lang sa pulong. Di ba? Kanang maingon tag, nay, tay, pulong raman na. Pero ang pag-ingon og tay og nay, nga kanang pinakabugat, kanang atong binuhatan. Kanang atong gipangga, atong ginikanan. Di ba? Maunay pagnanay nga binuhatan yun. Di ba? Oo. Okay, nainumdum lang lagi kusplasa nga gipangitaan jud og bersikulo. Veritas asa man mabasa nga si Juan nagtawag-tawag og nanay ni Maria. Ngita gyud sa bersikulo. Ingon balos gali ko ato mao na. Asa man pud mabasa sa Biblia bidiring gisugo ka nga maani ka diri sa plaza. Basta kuno di mo basa sa Biblia, di tuhuan. Kini ra bang mga dili Katoliko kusog kay na sila mo argue ana pero maigo pud sila ana. Sampol kana mga iglesia ni Kristo. Kay kita mga Katoliko basta wa galis Biblia maingon ni sila ayaw mo ana kay dili na maayo. Ako po'y maningil nila asa mabasa sa Biblia ba nga ang iglesia ni Kristo das Biblia naghimog pasugo magasin. Wala pa'y printing press sa ilang panahon. Kay maingon sila asa mabasa sa Biblia nga garosaryo ang mga apostol. Wala pa bitaw, kaya wala pa man ang rosaryo sa ilang panahon. Pero kung mawala na, dautan na lang din ang rosaryo. Basta wala sa Biblia, sa ato pa, dautan din ang maghimog pasugo. Kaya wala may pasugo sa Biblia. Natingali ang pulong kanang pasugo, kanang mag-repair kag sugo sa Dios.
pasugo. Pero kanang pasugo magasin nga i-publish, wala na sa Biblia. Kaya wala pa'y printing press panahon sa mga apostol. Muna, kitang Katoliko luoy kay ta ba? Pangitaan yung taglitra por litra tanan sa Biblia atong gipangbuhat. Basta wa gali ko no sa Biblia, sayop na, ay mo tuwa na. Ay mo pagrosaryo, kay wa na sa Biblia. Ay mo pagpista sa mga santos, kay wa na sa Biblia, litra por litra. Kaya nang inyong pagpista, Mayo nga inyong San Vicente, kanang ma-Oktubre po, kanang sa Holy Rosary ninyong pista. Oh? Ayaw mo na, kay was Biblia. Na kung kita po mangutanan nila, tanan ba nilang gibuhat na as Biblia? Dili, uy. Kana ding every July 27 anniversary sa Iglesia ni Cristo, wala man as Biblia. Oh. Kanya, kanang saksi ni Uba po, ilang gihubad, gitranslate ng naas Biblia natong Katoliko. Gisugo bagod sila ana, nga i-translate ng Biblia. Isugo ko sila ana. Wala, oy. Mingon sila nga, nganong naaman mo'y katikismo, Biblia ra gyud, ay na mo tuoan ng katikisim, Biblia ra gyud. Daghan man na libro na mga saksi ni Uba. Oh, ilang panghatag pagali na. Oh, pasugo magasin, naapa man lagi, Iglesia ni Cristo. Mayong kag Biblia ra gyud. Sumo na mga hipokrito na itong mga igsoon ba, mga ilang ko saylo ninyo nga, nag-negate, nag-negative ta sa inyong baruganan, no? Now, gikinahanglan lang yun. Gikinahanglan lang yun, kay dili manggod sa tanang panahon nga, dili na to isulti ang kamatuoran, kumikan lang mahadlok tang dunay mga suko. Kung kinahanglan yun, masayod tas kamatuoran, masakit man og dili, kinahanglan yun masayod. Kay, kung pasagdan na to ning mga sayop nga panghuna-huna, sayop nga mga pagtulunan, magpadayon po nig panagbahin-bahin. Kining Christianity, sige lang yun nig panagbahin-bahin. Wag yun ni undang, mga tinahod nga tigpaminaw. Muna nga, atong isulti diri ang barugan ng Katoliko para ma-erase, mabura sa Tagalog pa, mapapas, no, sa atong Bisaya. Mapapas ng mga panghuna-huna nga nahimong babag sa atong pagpakighiusa sa Katoliko nga may original yun nga tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Okay. So, ato ta sa datong mga bersikulo. Sa mga hinungdan nganong dunay mga ribulto o larawan ng Katoliko. Sa miaging Domingo atong nahisgutan, nga kun ang larawan gihimo lang isip simbolo sa presensya sa Dios, dili na dawtan. Ug mao ni barugan ng Katoliko. Mao ni usa sa tumong sa Katoliko nganong naay mga larawan, no? 2 Crónicas 4:19 giingon, mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Dios. Ang bulawan nga halaran, ang mga lamisa nga butanganan sa mga pan, nga simbolo sa presensya sa Dios. Diyan katong sa Salmo, akong gibasa man sa miaging Domingo, Salmo 74:1-9, nga ang katawhan sa Dios naagi mga balaang simbolo. Diya sulod sa templo. Unya, sa Ezekiel 41:17 Ezekiel 41:15-20, giklaro unsa kayo hulagway diya sa sulod sa templo, na ay dagway sa kiruben o anghel, nga dagway gyud sa tao, na alay pako, no? Oh, pero dagway gyud sa tao. Basahan ninyo Ezekiel 41:15-20. Yan ko to pong sa Exodus 25:17-22 nga gisugo si Moses paghimog larawan sa kiruben. Naong mas tao ng kiruben kay anghel man na, di ba? Oh. Dayon katong sa Ezekiel 41:15-20, napagali dagway sa usa ka leon. Leon na ha? Di ba? Dayon unsa pa? Unsa pa ilaing ilhana, unsa pa ilaing tumong nganong magbuhat og larawan? O kato akong gisgutan ganina di ay, kung naghimo tag larawan, isip dayan-dayan. Dili man na daotan.
Kay pananglit, atong basahon ng Exodo 35, tudling 22, giingon, mianha ang mga lalaki og mga babae, ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan, mga ariyos, mga singsing, mga kwentas, ug tanang matang sa alahas nga bulawan. So nagisgot og mga butang, alahas, kwentas. Kung atong tumbukon ang larawan, maapil kay butang mo po ng larawan. Oh. Basta dayan-dayan ang tumong, dili na dautan. Usam man nas tumong nato, kita mga Katoliko, anong natay larawan sa mga santos. Kay mo man idayan-dayan nato sa atong simbahan pod, pagpaila nga, kana di atong simbahan, balay gyud sa pagampo, kay na ay mga ilhanan ba? Oh. Kaya, kung mo na taan ng simbahan nga walay mga dayan-dayan nga nagtimaan nga kana balay alampuanan na basig magtuo nang uban no sa mani budiga ni. Oh. Pero kung butangan natog ilhanan, dayan-dayan nya kanang dayan-dayan ibutang nato kana gyung magpailaba nga kini sagrado. O kung butangan natog larawan sa mga santos, kana giklaro gyud nato nga kini simbahan gyud ni kay larawan ko sa mga santos. Pero kung butangan na to, maot og mga larawan, ganang larawan sa mga kriminal, adili pod maayo. Ho? Kaya mura gihimo na itong example ng mga kriminal. Pero kung mga santos, maayo na. Di ba? Dayon, nahinumdum ko sa maayong balita Biblia. Litra por litra gyud naamoy hubad katong maayong balita Biblia nga daan gali dili nang bag-oron kay giribais naman. Pero maura kong sabton. Pero ganahan ko aning daan nga maayong balita Biblia kay mabasa gyud ang pulong estatwa nga dayan-dayan kuno na. Ni akong basahon na katong maayong balita Biblia nga hubad nga katong karaan. Akong basahon na Salmo 144 tudling 12. No? Salmo 144 tudling 12 giingon. Sa panahon sa ilang kabatanon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga lig-on. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Natanawa, litra po litra gyud sa Biblia, no? Mayong balita Biblia nga bersyon katong daan. Giingon diriyo, mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. So, mao na usa sa tumong sa larawan, no, nga maayo nga tumong. Kung kini dayan-dayan lang dili na dautan. Gisgutan mo na sa Biblia. Then lain pa pong tumong nato nganong magbuhat og larawan, akong gisgutan na pud ni sa miaging Domingo, pero akong butangag teksto ron, no? Isip example ba, no? Nga kanang mga butang gamiton gali nato na sa pagpahinumdom, dili na dautan. Sama anang larawan. Itong basahon diri ha. Josue 4:6 ngadto sa 7 giingon. Kining mga batuha magpahinumdom sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kung sa umaabot nga panahon mangutana ang inyong mga anak unsay kahulugan niini mga batuha alang kaninyo, sultihi sila nga mihunong pag-agay ang tubig sa Hordan sa dihang gitabok sa suba ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Kining mga batuha usa ka handumanan alang sa katawhan sa Israel. No, gani bato ni. Ang bato kuno nagsilbing handumanan. Kaya giingon man diri, kining mga batuha usa ka handumanan alang sa katawhan sa Israel. So, dili dautan ang usa ka butang isip handumanan. So mao man po na kanang atong mga larawan sa mga santos, handumanan man na nato nila. Nya dautan day na. Ang dautan lang kung sayo pon paggamit, kung ipakadyos. Pero kung himuon lang pong pagpahinumdom, para inig kakita na to, makahinumdum ta sa mga maayong panig-ingnan nila, sama sa monumento ni Rizal sa atong plaza, inig kakita na to, makahinumdum din ta sa iyang bayanihong buhat, dili na dautan. Gawas ug ipakadyos, dili na po na maayo. Gani sa Lucas 22:19,
Dili man gyud supak si Kristo anang maghandom ta. Di ba? Lucas 22:19 katudeng balaang panihapon katong Lord's Supper. Iya man siya igiingon manggali niya nga buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Ugo niya sa sunod Domingo pohon akong i-expound og ayo kining mahitungod sa pagpasidungog kay daghang kong hisgutan ani. Kay usa sa tumonggod anang magbuhatag mga larawan kana mang pagpasidungog sa mga santos. Kanang pagbuhat na tug monumento ni Rizal o pagpasidungog man na, di ba? Iglesia ni Cristo gali ilan ang gibuhat. Ano man, kay gibuhatan nilag monumento si Felix Manalo naa sa ilang sentral. Sa ato pa, naapod ay sila pagbuhat og ribulto nga ang tumong pagpasidungog ni Felix Manalo. Pero pangutana lang nato, nganong si Felix Manalo ra mapoy gibuhatan nilag monumento? Si Cristo wala. Siguro wapos lakitang Cristo manggod, di ba? Diya lang maila na to ba nga? Ano man ang mga iglesia ni Cristo si Felix Manalo ra man gibuhatag monumento? Diba? Si Cristo wa man. Sa bagay, anghel man nila si Felix Manalo. Wa siguro sila magtuo ni Cristo nga Dios. Wa sila magtuo nga mas labaw pa si Kristo ni Felix Manalo or kung nagtuo man pero nganong sa ilang buhat mura magkaingon ta nga mas labaw si Felix Manalo kay si Felix Manalo magibuhatag monumento. Panguban gali nato atong mga santos gali wala himuin nila wa po sila magtuo nga nga santos ni atong mga santos, di ba? Kumbot na hunaon pagkadaghan kayong mga bayani sa pagtuo. Si Felix Manalo bayani ba to sa pagtuo? Ambot lang. Ambot lang. Mangambot lang ko ana. Inoon naman na sila isalida po ni Felix Manalo. Ato man po ng gitahod. Pero magkapangutana ta nganong si Felix Manalo raman po gibuhatan nilag monumento. Kato si Mother Teresa of Calcutta. Pagkabuutan ato. Kato para nako mo to'y angay kay pasidunggan. Magbuhat dagdaghang mga larawan ni Mother Teresa kay example gito. Di ba? Sa sunod Domingo pohon ako ning hisgutan kining mahitungod sa pagpasidungog kay maapil man po ning pista dire. Kay kanang pagpista na to, pagpasidungog man po na sa mga santos. Mo na nga atangin ninyo sunod Domingo pohon, no? Akong hisgutan ning mahitungod sa pagpasidungog kay usa man is tumongpod nganong magbuhatag mga larawan sa mga santos alang sa pagpasidungog nila. So wa naman daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga higala sa technical side Dani Luod og Expedito Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.